Apa? Apa? Ito pa balado ba? Ano na? Balado. Sumibay-bay, uban ka. Ano? Ha? Hindi na papa. Diba? Apila diri. Balik niya. Siligi sa diri sa sulod. Kamu ba? Anak pagawas. Ano naman? Dili ra ka, ikaw ra isa bilin diri. Ay, wala ko na sa nila. Mama! Mama, si dia. Dialong taman.